So, pandit. Ano siya guys, ang mapang kaki. oh, kanda isa pa. Asas, bisik. Bisik. Napaka-bisik. Bisik mga madig. Kana may kaya ni man kana mga batas so.
Malalim siya doon, no? Hmm. Break, break. Break, break. Dalawa. Taas sa atin. Talo, ano. Lepon na. Ini ya. Grabe no. Break lang tayo. Kaya? Ha? Kaya! Lang. Kulbaan, makubay? Kaya mo. Ano pa ba? Tagon? Ay, kaya, kaya. Wala din kaya? Pagani ni, may tira kaya yung dagat. Kulpan ng tatanaw sa upos ka Gani, kulba magbikan. gani. Wala, kulbaan mo, 2 hours. Pero sa bigitan natin naman. Pero pa si mama, unta-unta eh. Nasa Sikat. sakyan, makasakay pa. Makasakay ta. Ibilin ako ng motor. Ang lagi. Ayun ah. Dila na ba? Ay, mora dito guys. Okay, relax ha. Relax ha. Nakulbaan ko pinalay dito. Ito wag nagtanaw, lain kayo wag ano. So muni ang ugbukan. Grabe gid ka ugbok. Diba pas si mama. Tungo na sa photo. Ang kuan ang day ko yo kay paubos hindi. Kailangan di ka mag-break. Ano manggod kanang kulban na kanig Magtanaw magtanaw ka. Kulbaan ko. Kulba. Napay bunto dito, boss. Ano? Salamat boss. Kuan na tanaw nimo kay mura kadlok. Ana, paana. Kon. Kau sundo si mama ko. Ano? Nilamay kay kuan kay nakabutas. Ay, sige, off na kay parang nindot. Nice. Kanang gamay na lang kay ko. Kanang gamay na lang kayo og space. Sa palo.